Hey! Hindutan, kinabuhi, nanay, right? Relax-relax na ito ba? Night chicks, wala. One chicks. Hindut yung stambar tayo, nang inom. Pre! May butang, pre! Kaya tag-sigarilyo na, pre, pre. Napaka-rin, wagi ko'y kwarta, pre. Tao maning, wag matay, prostas tambay, pre. Sigarilyo na, pre. Di ba po? Sige na ka. Puti, di ba? Puwa ko, pre. Papuwarin mo, oh. Pre, murag ikubor ako gamay, pre. Lighter, Oh, dali, dali. Laki, pre, ato, pre. Nakulim ko itong mga daga ni Ilyo dito, pre. Gahabiin, abot, pre. Mo ba? Kato din itong... Di ba, marag katom nung... Mga slim lawatin, mga anak, pre, ba? Kanang, Katong marag tapay-tapay, di? lumuwi kay anak, pre, Ah, nindot kina, pre. Mimis kay, pre. Katong nito itong... Katong itong maestra o katong... Katong ano, model? Maugi na, pre. Model sa perla. Gatong isang banlaw. Walang tagos. Ah, mo to. Niya, so plano na ba? Maayo ka, pre. Kaya ito pamisita, pre. Diyan na to? Ako'y kanta, ikay kanta, ako'y Ah, di. Amayo. ako'y sayaw. Amayo. Kantahan na to, tagsa-tagsa. Asa may mga to? Ako atong maestra. Ako to sikat. Ba to mo din? Okay. Nasa lang tagila-ila dito, pre. Si Nelio Tropa, pre. Nagpiasa, Nelio, pre. Gader, pre. Tituan na yung anak. Wala ko sino ilyo, pre. Kita ko ito ganina pag-agi. Nanu ko pa doon. Ano siya? Bugay pa itong Itaw muli, sa pre. restrictor video kitong pre. Gunya pa ito yung tao. Bubalik pa po ito inigunas siya pa doon. Manu ko doon. Gaba to tigwa nga sa una, restrictor video kito siyang anak. Testingan ito. Magtatag. Ilim nun. Ya, panisita na to. Tinarom ta na to. Harana ba harana. Sige. Tumulit ka sa Galis Bay. Na, mag-ilis ta. O arin ta magabot dali. Eh, Sige pre. Hey! Ilis na ta. asam to kung baro, di ba? Kapalulo para ba to sa una iguangan. May tungkuluha kay isugod ko siya itong pamisita niya kang nanay. Nanay itong sidan. Oh. May tungkuluha kay sinukot mo kay ni babay. Kaya pinusulpot ni pulong kapit. Namin sa kubi. Tanawang kong gwapo na ba eh, sugton pre. Utan una ko akong sabi. Min, gwapo na ko min. Oo, gwapo na ka na. Patos, pari rin ko ng pabot to. Sigurado, sugton yung ka ni. Ito na kulon. Gilis kay. Puta sa. Sitar ba may pare dito sa. Ikaw dito sa. Kaya nagkuha kita. Hindi Mercedes na ko na. Wapa pag ito yung mata may handa na ba? Kanya ko. Service yan. Service ba? Siya, rupi siya. Ganda, kapuyo na ni mga purma. Nga. Kung ano mo? Kinunsihal. Para ba? Ganahan sila ba? Asa ka kung ulo di ba maul ba? Kuman ba? Tara. Hey! Pamaol. Ulo pa ng tatay sa una. Sa tawa pa siya. Okay. Ayos na ini. Status. Okay.
Ayos na kita ko. Hey! Ah. Ayos. Eh. Ari ko tuwa tos pare kay. Dili ba mig sabot rin kabot? Serius ko bi. Uy, pre! Maayo, pre! Kaya nga ka diya, pre! Kay sayo ta kay. Gani na ka diya, pre! Ari pa kay ko dugay pre. Ya, andam na ka, pre! Sa imo katahol, lumisita doon, pre! Andam na kay pre. Sa una ro gito ang tatay atong mga kanta niya mga kon. Naraan pero sigurado kay ang kasugot gito. Balak, pre! Kamabo ka, pre! Kamao taga may balak pre. Ya, maayo, pre! Practice pa sayo ka, pre! Basta taga may sayo pre. Eh! Timur sa una ra ba sa University? Boy, nayo ka sa una pre. Ilan doa? Kwan sila sa mga ka Best Dancer of the Year ko ng duha ko. Ito na to sa last tong mas tipe nga. Katong kinaraan nga para Ya, practice ko. Testing ko, pre! Bahan mo tikoy. Pay nang uyat mo. Opo, ay. Kapag gani. Ngayon na to. Napay bisita sa to karong gasolina. sabi. Maunong ng pala nga ni pre. Mo bitaw na, pre! Ingo man, pre! Wa pa ka mga tungod ng mga babay. Awa ka to, pre! Hindi to pa tuloy, pre! Ah, pabunod ko marano. Di na padri silang balay pre. So, tara na ta. Di ang itong system. The sea in the morning, look up in the sea, and the sea is under the ground and below the ground. Ano abi mo na mo to? Yung pag-abi mo, pag-graduate ko sa una, pre. Sita man ita, pre, no? Unahay lang, pre. Tata, kita magpuwi. Abi mo. Parang sunta ba? Sige, ako bala. Kanta, pre. Ako kanta. Hindi. Ike, sista. Ako ron, ako. May ba? Indah ang katahum mo pagkaanugon kay daghang nakaangkon ug ako sila og sikin sa pakahan kanimo naging sana pagkaanugon mo indah. Mercedes, Mercedes. Mata kay nay nang harana. Wala nang yan do. Nasa kanta. Pagkatahom mo Mercedes, Uy, asa dapit? pagkatahom mong sudong daw sama ka sa dusa. Mura mo naging taos ba? Kamay na kanta? Isa ka na? Mayong hangwaon. Amen. Ang nagpamisa. Hindi, magdali kami eh. Sa lakas ng mga anak rin dito. Pre! Tawag na yung iwag. Iliyot na, pre. Iliyot nila, pre. Kung taga-sampa, pre. Ang buti na, ang hair kung may kalihapon. May kalihapon, eh. Hoy! Ataw ka lang, anak. May gabi na, no, eh. Para ugma. Kung tayo nakayos, gabi ilong. Ako'y bahala ni pre. Ulong ko ni pre. Ba't mo dali? Sampan ka. Hoy, congratulations, Noy. Say congratulations. Nay, kami na, Nay. Di ko, di takila. Nay, kay Kanoy. Ano, Kanoy? Ano, boy? Hindi na gamay na magwabi. Oy, ako. Tapos, panuan eh. Mura yun ang pangayo. Noy, parang ngayon tamin, Noy. Sinta may tinaro sa mga anak. Pinsa, magiging mo ba?
anak mi ni Islaw nay. Tukti na may gunay, bisita mi mga anak nay. Di lagi ko. Sama, di mo maulit kahit anong kiton damo. Nay. Reaction. Go. Yo. What's up mga kalawag? So, salamat kayo sa paghuman yung tanaw sa mong video. O salamat sa tayo sa wam ni human sa mong video. So, shout out may mga kalawag. So, shout out ko ni Richel Alvaro, ni Stephanie Alvaro, o ni Nicole Alvaro. So, shout out nyo guys. So, mga kalawag, kung kinsa dito yung ganahan makig-party na mo, add lang nyo guys sa email. DJ Brian, masa user. Adyo ko guys, DJ Koy. Leslie user na DJ Jesse, pan user. Takwan. Okay. Okay. Shout out ko sa kong mga pagumangkon nga gwapa nga sila si Jana Alvaro o si Lisami Alvaro o si Mary Grace Yuson. Daghang salamat sa inyo sa akong mga pagumangkon nga suporta sa kuha o shout out ko sa akong uyab nga hing Wala mo kiti. ni tuwa dito sa laing kuan nga tuwa sa iyang forever nga bahala na to sila, gibiyaan ako, bahala sila guys. Daghang salamat nyo guys. O katong wapa kita sa mong video, i-please lang Please me watch sa mong video, full video. So, magpasalamat kami guys sa inyong pagsuporta pagsuporta sa mga video. So, sa katong wala pa ka-subscribe, please me subscribe sa mong YouTube channel Iskalawag Boys. So, hit na lang po ang notification bell para ma-update mo sa mga bagong uploads. So, salamat kayo guys. Thank you and Iskalawag Boys, proud from Tabuilan. proud to be. So, taga Taboylan nami guys. And bye-bye.